1 minute, 37 seconds later. So karon mga kasiaw, ano po tayo laing pasiaw na po na para malingaw gid mo kay sayang man kay ni ako ang channel nga ngalan Probinsyanong Siaw o dili mga pasiaw po ni ako So nangita gid ko og content nga utukma og muhaw sa ngalan sa kong channel nga Probinsyanong Siaw. Wow! Kaning istorya nako base ni sa kuang kaagi sa unang panahon. Wow naman! Wow! Wow! Sa una, perting pagka-ignorante kay nako. Naiadto kog Manila, daghan kong kwarta. Kaysa akong kapobre sa una, mugha kong kahoy mamaligya, tigom nako kay kasigim nagiingon akong igagaw nga. Gaw, wadto kog Manila. Ako kag ubanon, aron makaadto kog Manila, aron makatesting kag lantaw ng mga patsadang lantaw ron, aron makakita kag mga building. Kay diri sa tuwa, puro man ni payag. Nya lasang. So yung abot ng panahon, gignan ko niya, gaw, wadtog Manila, uban ka, kuyog ko gaw. Kuyog ko. Surusuroy na ito, surusuroy. Karon, hing abot ang adlaw nga akong igagaw, gatrabaho mo siya sa Manila. Ako na naman usara, dito sa iyang balay. So gawas ko kay guto man kaya. Gawas ko, ngita ko. Kung sa'yo ako mapalit pagkaon. Adto na ko sa unahan. Wapo ko kay balog kung sa'yo akong paliton. Kay panrapoy akong nahibalaan. Mga bobo! Adto na ko sa unahan. May dagang mga tao. May gipangtalay ng mga kaldero. Restaurant ito. Kaldero, kaldiren. Restaurant. Naugod ang kwarta. Karang mabulughaay kong kahoy. Sa skihor. Pilipitan dila nito. Sa umay kakutoy na kong tiyan, naniidyo ko kung sa ibuhataw, no, kung pasagad kay, durante ko kay ko. Sa dugayan, galanta ko na nagkaon naman ng mga tao. Na nagtalay man nagdahang kayo, panggiukab atong kuhan, sudanan o sudan mo na ito, italay mo ko dito. Talay dito. Sina ko, akong gibuhat mo sina na naman ko, kung sa'y buhaton sa taga-syudad, kaya ron lilit na maulawan. Ang galing! Ang galing! Ato na ako, talay. Ay, gauna na ako, gauna. Taghan ko may talay. Ingon tong gauna nga. Paklay ako ma'am. Yung kugni, paklay man. Yung kugni. Ma'am, paklay po niya ako Lingi tong gauna, lingi na ako. Ngayon naman po siya, ma'am, apili og nilat ang baboy. Sunod lagi ko. Ay, ma'am, apili niya nilat ang baboy. Bingi naman po itong gauna. Isog naman kayo. Ngayon itong gauna na ako og part. Ma'am, ang sinasinahon man kayo kung siya akong orderon. Wala rabi ang part. Mura po akong gi-order part. Ingo naman siya na akong sunod order na ko. Mo, sina ka. Ikaw. Ingon buto siya og, ma'am, apiliun niya usa ka botilyang San Miguel. Okay, balo ko sa iyang gi-order. Singala na, di yung po. Apili po niya og San Miguel, ma'am, usa ka botilya. Nangisog na gitong kaunan ako mga kasiyaw. Kay part, klaro ka part kay bugal-bugal ang gini mo part. So may ganahan ni mo. Yung ko part, dili ko musuko na yung part. Kay gutom ko part. Kaon bin akong tuyo part. Tarunga na. Kay muutro pagkag sinaaning katapusan akong order. Patyon ka na ko. Hingana man siya. Bakit ganyan na inaasal mo? Ano ba ang drama mo sa buhay? Wala rin naman ko. Dungo-dungo rin naman ko. Ingon siya. Ay ma'am, apili unyag astre. Di yung po, ma'am, astre po niya ko Insag, ma'am, sila sinahon magigapal. Musik mo giron. Paklay, latang baboy, San Miguel, astre mo kan buka. Nalain ko. Yung kong, bangan di ay. Ikaw rabi kay balo mo, kaog astre.
Kanon mo nung ng astre. Yun ang pait yun mga kasiyaw. Ignorante ta. So, dinirata mo ng mga kasiyaw.